Doon din napatuuhon ang mga tao ng simbahang Katoliko na ay koneksyon sa Ginoong Jesucristo. Nga naman, tungod sinungdan, ang nature pa lang, ang kasaysayan pa lang ining simbahan na dako lang pruweba nga naa siya koneksyon sa mga apostol. Ang mga pangulo ni ining mong simbahan ng Katolika, kining mga pari, kining mga obispo, kining gitawag og mga santo papa, na ay koneksyon sa mga apostol. Ingon din aron pag deny, ingon din sila nga nagihimo ra mo inyong kagaling ministry. Di ba create po mo inyo nya inyong i-contest na. Kay every information nga na-publish sa usa ka libro, pwede siyang makontest provided na amoy ebidensya nga gamiton or inyong magamit ang pag-contest sa maong information nga ang simbahang Katolika na ay koneksyon sa mga apostol. Ang inyong tawag ini mga pundok not less than 500 years na, wag gago mo kahatag ng ebidensya. Paghatag o pagdigar sa gisulti sa mga libro sa kasaysayan nga ang simbahang Katolika gitungod ni Ginoong Jesucristo. Grabe naman po. Naman may mga historians, naman mo mga eksperto sa kasaysayan, pero nga nung wa man dyan mo ka-contest. Nga nung wa man dyan mo ka-provide og ebidensya nga malatid sa mga standard books nga paghatag og pagsulti nga ang simbahang Katoliko dili iyan ni Ginoong Jesucristo na responsabling taong katukod, na ay responsabling panahon kung ano sa siya gitawag og gitukod. Nga naman, nung wala mo ka-contest, nga nung wala mo ka-provide og ebidensya. Nga naman kay kamo ang nag-angkon-angkon lang o niya pagkahuman gabuot buot nag-angkon way ebidensyang ikapresentar.